Day! Ha? Ano sa man? May kiniar ka rin, day. Na, mauna rin hamili sa imuhang ato ang 3,000 gahapon ng koleksyon sa mga nimisita ni mo. 333 na lang. Nanguliksyon ka? Oh, kanang mamisita ni mo tanan. Naay mamisita ni mo ha. Ang gahapon ato koleksyon 3,000. Nya karon na milin 33 na lang. Sa tanang mamisita rin na to, ato ginakoleksyonan ha. Ha? Mauna ti pagwarta ron kay kapoy kisig pamuak lubi. Ha? Inaana na lang yun. Nya, ato koleksyon 3,000. Mauna ni milin kay pet ko kusa sa kumbugas. Nya Saka-sako, duha lagi na. usa ka bugas, nya usa ka kilog isda. Oh, naay mauna ni namilin. Oh, 33. Karon, nagi ni mamisita nimo day. I-discard bayo ha. Ay sugta dayon. Kutob sa ilahang kanang ihatag ato dawaton. Unya, naay limit, naay entrance fee. What? May entrance fee. Oh, Ano sa man na? 20 minutos istorya ninyo. Pila? Usa ka gatos ka pisos. Ha? Oh. 20 minutos? Oh, o 30 minutes, 500. O usa ka libo. Usa ka oras nga tabi ninyo. Ha ha. Nag-20 ra? 1 minute. Ayo. Ayo. Ay! Ay, bumisita? Oh, uy! Wala dia, exit dia dari entrance dire. Bumisita ka? Imong anak si Cincin? Oh. Bisita ko Mahan. ang anak. Ako mahan, gwapo. Bisita ko sa mga anak. Mamisita isa. Nakaibaw na bag ako si patakaran ako sa kong anak. Wala. May papa. Wala ka po ay hindi Chin day. Day Chen. Dire. Ang akong patakaran kung mamisita ka naay entrance. Ha? Kung usa ka oras 1,000 o 30 minutes 500 o 20 minutes 100 1 minute 20 pesos. Kanagya ko 1 minute. Usa ka oras ang limit, usa ka oras. Wa na ko'y pamliti ni uli. 20 ra gyud kol. 1 minute ra kol. Kung 20 ko, saya papulo-pulo pa kaunya de 20 ra mo kwarta sa bugod sa ukog nimo. Kini makakwarta pa ni ko ako ni prindah nya. Di ko kakontak si mo anak. Ini ra gyud. 1 minute. 1 minute. Sorry kay kol. Sa sunod mo pabisita pandako-dako na ha. Sige, Chin. Day, Chin. Saan ka? Chin. Unay, Pinoy. Karon pa ka? Sunod ra hikap kamot nanay bayad. Sige na dayon kay nay oras sige na basta sunod ba na Pila ako pa? takaran. Pila pa? 20 ra ihatag. 1 minute ra gyud. Okay. Ari. Ayaw dili pwede tapat. Anara, maura na, 1 meter distance. Oh, ready, get set. Oh, go. Istorya na dayon. Kay nay oras. Basta minano na siya pandemic. Sunod na lang. Taga ko dito dai ko Chin. Taga dito ka? Oh, taga diri Tito sa Limbo. Limbo. Madisturbo ta. Oh, wanat. 15 seconds na lang dali. Hindi ko kastorya kayo Disturbo kayo. Daga pa ka? Oo, Likaw pa ko. Oh! Manang oras. 1 minute pa? Kumana 1 minute. Dali ako Pagi na tabita ka na kung kinang dako sunod mo na. Sige na. Oras na para mulakaw ka 20 ra gihatag ato tigaan mo taas na oras. Kasunod dako na to na. Brad. Uy, Ran. Dali ko nimo. Uy ayo Wa makabut 1 minute. Lagi uy ayo. Gusto ko samahan dai Na may interest. Nagyan kada ko 20. Nakatabi kami 1 minute pero maot yung magpaso-pasos to nga. Tayo na dai interest pwede Abati, uy. Kuwapar bagi yung anak na. Kita juga personal stick sa ito na pero kapahadi yun Nawa di kakatarong istorya dito. Dahil ginamang amahan nga. Sa gabal kasi mong plano. Lain na. Sa may nabitin ko. Muadto na unta ko. Isa ko. Saan nini mo sa ko? Brad. Di ba suot ang amigo? Oh. Wala lain yan mo ano yung chat niyo? Pa mo balik ko no siya pa katong ganina ba katong diri. Kato si Tinoy? Oh, Oh, kito tato mo sila wala gito sa kandang. magdala na ko siya dako-dako. Ang dako ka na. Oh, sige. Lakaw na ito. Pagsundan na ito yung buhok mo. Ang saya na eh. Okay, dapat ready na ko. Ayaw, lakaw na nga ito. Ang saya na yung buhok kay. Isang ka nga. Dako na ko nagidagod. Dako hindi ko na dako. Ano ginagawa na? Timanon na mo ko galing. Bida siya na ka. Ibig salin sa guwapa. Uy, pala, Brad.
Araw ka kung kuwas bahay ko. Pinay lang ha. Kapa. Oh, naalagi tinibalik lagi ka. Oh, yung Dako papa. na imong gidala. Ako kinatantog dako akong imong papa. May noon. Ang sugot at siya nga. Ha, bisa pag usakad daw tamang istorya. Brad, nakabuhi sa sako, Brad! Brad! Eh, papa niyo. Ano? Pre! Pre! Ikaw na lang